Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay ngadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan ngadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibuok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Pagatuuhan ko, O Jesus, ikaw lang ang higugmaon ko. Sampiton ko, tawagon ko, buhi nga ngalan mo. Sa tanan nga panahon, ko kanimo magaampo. Jesus, gamhanan nga Ginoo, magatubag, magatagpaw sa mga pangandoy ko. Ikaw lang ang Ginoo ko, buntag udto gabi, ikaw awitan ko. Ihalat ko kanimo ang tibuok kinabuhi ko, para sa kahimayan mo. Daygon ko, simbahon ko, ang buhi nga ngalan mo. Kay ikaw Ginoo sa tibuok kinabuhi ko. Ikaw lang ang pagatuuhan ko, O Jesus, ikaw lang ang higugmaon ko. Sampiton ko, tawagon ko, amuy nga ngalan mo. Sa tanan nga panahon, ko kanimo magaampo. O Jesus, gamhanan nga Ginoo, magatubag, magatagpaw sa mga
pangandoy ko. Ikaw lang ang Ginoo ko. Untag udto gabi, ikaw awitan ko. Ihalad ko kanimo ang tibuok kinabuhi ko, para sa kahimayaan mo. Ikaw lang ang Ginoo ko. Untag udto gabi, ikaw awitan ko. Ihalad ko kanimo ang tibuok kinabuhi ko, para sa kahimayaan mo. Ikaw lang ang Ginoo ko. Untag udto gabi, ikaw awitan ko. Ihalad ko kanimo ang tibuok kinabuhi ko, para sa kahimayaan mo. Para sa kahimayaan mo. Maayong buntag kaninyong tanan nga naminaw ni ining taknaa sa kanunay mapasalamaton ako sa atong buhi nga Dios sa iyang pagtugot sa lain na usab nga higayon ug adlaw sa alang sa atong pagtuon sa iyang mga pulong. Salamat usab sa inyong paggahin og hamubo nga oras alang sa pagpaminaw ug sa pagtuon sa pulong sa atong Ginoo ug labaw sa tanan nga hinaot nga dili ninyo mahikalimtan ang inyong nahikatunan. Kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valiwald. Dinhi sa atong pagatun-an karon mahitungod kini sa silot sa sala. Ang silot sa sala sa usa ka tawo nga nadawat ug nasinati sa tibuok nga katilingban o katawhan. Ato jud nga hinumduman aron nga makabaton kita og pagsinabtanay ug nga makahiusa kitang tanan nga samtang ania pa kita dinhi sa yuta, nailawom kita sa pagpakasala, nailawom kita sa paglapas nga usahay tinuyuan, paglapas tungod sa kasina, paglapas tungod sa kaibog ug kahakog, sala nga tinuyuan alang sa kaugalingong kabulahanan ug paglapas tungod kay nahulog sa tentasyon ug hagit sa yawa. Ang mga kalapasan nga hinakog sama sa pagkalunod sa bisyo, sa paghubog-hubog o sa droga, pagpangawat ug unsay dangatan niya ng tawhana, ang tibuok pamilya magantos, di ba? Ug adunay usa nga magbaligya sa iyang lawas aron nga makakwarta kinsa man ang magantos sa kaulaw. Di ba ang tibok pamilya man? Tungod sa kahakog ug tungod sa kahital ug kaulit nahubog ang usa ka tawo ug kay hubog man lagi nga nagdrive sa sakyanan, na disgrasya kini ug na hospital. Unsa may nahitabo? Ang tibuok pamilya na problema og kwarta ibayad sa doktor, na problema og ipalit og tambal og ibayad sa hospital. Diya kay dili man pod ma-discharge, kay wala man lagi pod kwarta, misamot hinuon kadako ang bayronon nga nagpilo-pilo ang mga problema. Bubintaha og kung adunay miyembro sa pamilya nga atwa sa abroad kay makatabang tingali kini sa financial, pero kaluoy taon ang tuwa sa abroad kay dili sayon og dili lalim ang ilang panarbaho sa abroad. Sukwahi sa pagtuo sa kadaghanan kay adunay uban nga nag-abroad, nakauli man gani sila sa ilang balay pero naana sa sulod sa kahon kay namatay didto o gipatay sa abroad. Diya ang membro sa maong pamilya nga nahibilin hayahay ang kahimtang tungod sa pinadala nga sapi o kwarta gikan sa abroad ug mao nga kanunay lagi mahubog. Ug kay nahubog man lagi nga ug nga na disgrasya kini ug tingali ug na hospital, pero og namatay tungod kay sobra ras kahubog ug kusog padagan sa sakyanan kay nawari lagi ang paminsar. Aw kaluoy gajud
Sa nahibilin kay dili lang ang pamilya makagasto og mahuthot ang sapi. Magbangutan pa jud sa maong kamatayon nga wala hinungdan. Ug basin magbinasulay pa ang tibok pamilya nganong walay nakatambag, dili pa unta mamatay ug gitambagan pa ulahin ang tanan, di ba? Sa wala pa ang pandemic, usa ka presidente sa dako og ilado nga nasud miingon nga dili kuno angay ikabalaka ang COVID-19 virus kay sama ra kuno ang COVID-19 virus sa natural nga hilanat ug trangkaso. Madala ra kuno og tumar og tambal nga mapalit sa butika nga walay resita o tambal nga panghilanat ba. Tambal nga pwede kuno nga tumaron lang Tylenol kasama ni ana og pwede pud kuno nga muladok og magamay nga kanang gitawag og bleach ba aron mahinlo kuno ang digestive system. Wala niya paminawi ang mga eksperto sa siyensya sa panglawas kay lagi dili man kuno delikado ang maong COVID-19 virus. Ug tungod niini nga paglangan-langan naulahin na ang tanan. Ug tungod niini nga kabuang nga pangrason sa maong presidente sa maong nasod sulod sa iyang panahon sa pagdumala sa maong nasod mikabat og duulay 1 ka milyon ang mga nangamatay sa maong virus. Ug tungod sa kabuang nga pangrason daghan ang nangamatay sa walay hinungdan ug sa wala damha daghan ang nangabalo, daghan ang mga nangailo. Ang uban tibuok pamilya nangamatay walay nahibilin, napapanga daw aso. Daghan ang nawad-an og trabaho kay daghan nga mga negosyo, mga trabaho ug mga kumpanya nga nalugi ug nag-shutdown sila tungod sa maong kabuang nga pangrason sa presidente. Ug sa katapusan daghan pod ang nangadato, daghan ang nakakwarta tungod sa ayuda sa gobyerno nga giabusahan sa iyang mga supporters. Ug kini nga leader sa maong nasod wala siya mangayo og pasaylo o wala niya dawata, wala mo dawat sa iyang sayop. Ang silot sa sala sa usa ka tawo, ang tibok pamilya, tibok katilingban ug tibok katawhan naapektuhan ug nagantos sa walay hinungdan. Dinhi sa atong teksto karon sa unang Kronikas kapitulo 21. Unang Kronikas kapitulo 21, naghulagway kini sa sala nga nabuhat ni Haring David. Diin ang tibok katawhan o tibok Israel nakaani o nakasinati og nagantos sa silot sa Ginoo tungod sa gibuhat nga sala ni Haring David. Apan ato usab masayran dinhi nga giangkon ni Haring David ang iyang sayop o ang iyang sala ug nga nangayo siya og kapasayloanan sa iyang gibuhat nga paglapas sa Dios ug ang timailhan sa tao nga adunay gugma og pagtahod og kahadlok sa Dios ug kung makasala siya dili siya magmakuli nga moangkon sa iyang sayop ug nga dili siya magmakuli nga mangayo og pasaylo. Kasagaran nga atong nahibaluan o familiar nga sala ni Haring David mao ang kadtong pagpanapaw niya tungod kang Bathsheba, di ba? Lain pod kadto. Lain pod kining kalapasan ni Haring David dinhi sa unang Kronikas 21. Ug dinhi sa maong sugilanon atong mahibaluan nga dili maayo ang mag-ihap sa atong mga kalampusan o kalambuan sa kinabuhi o achievements or accomplishments sa English pa. Bisan na siguro ang mga panalangin nga atong madawat adlaw-adlaw, dili na kinahanglan nga ipon pa nato. Kay ang resulta, mao ang pagpasigarbo o pagtinandiay. Ang angay natong buhaton, mao lamang ang pagpasalamat sa Ginoo sa tanan natong nadawat, sa tanan natong nakabot sa kinabuhi, sa tanang kalambuan tungod sa kamaayo sa Dios kanato ug nga kinahanglan nga daygon nato ang Ginoo ug ibalik nato ang himaya ngadto kaniya. Kinahanglan nga makabaton kita og katagbawan sa kinabuhi kauban ang mapainubsanon nga kinaiya. Dili na kinahanglan nga mag-ihap o ipon pa nato ang mga kalambuan sa kinabuhi. Ug kung aduna kita madawat nga mga panalangin, atong pasidunggan ang Ginoo. Pasidunggan nato ang iyang ngalan, pinaagi sa paghatag og balik ngadto kaniya, pinaagi sa atong mga halad ug ikapulo ug sa pagpaambit sa mga panalangin ngadto sa uban nga nagkinahanglan og tabang. Ayaw hatagi kadtong mga tawo nga makabayad nimo.
Hatagi kadto mga tao nga walay kapasidad nga muhatag nimo og balik, kay ang Dios lamang ang maantigo nga mobayad nimo og balik. Ato ka na makita sa Ebanghelyo ni Lucas kapitulo 6 bersikulo 35 ug kapitulo 14 bersikulo 12 ngadto sa bersikulo 14. Busa sugod sa kapitulo 18 sa libro sa unang Kronikas, ang nagsulat nini nga libro naglista sa daghan nga mga kadaugan ni Haring David, okay? Mga kadaugan ni Haring David diha sa iyang pakigbuntog batok sa mga kaaway sa mga Israelitas. Ang nagsulat nini nga libro sa unang Kronikas, mas gitagaan niya og pagtagad ang mga kadaugan ug ang mga paglambo ug kalampusan sa gingharian ni Haring David. Apan adunay usa ka sala nga gihisgutan dinhi, mao ang sala ni Haring David. Ang iyang sala mao ang pagpaihap sa tibuok katawhan sa Israel o census, pinaagi sa sugyot ni Satanas. Magbantay jud tang tanan kay kasagaran sa mga sugyot ni Satanas di ay kay mga maanindot ug tamis paminaw nato, parang legit ug very encouraging jud ba. Ang bersikulo 1, nagingon dito, og si Satanas mitindog batok sa Israel, og nagsugyot kang David sa pagpaisip sa Israel. Bersikulo 2, og si David miingon kang Joab, og sa mga prinsipi sa katawhan. Lakaw, ipha ang Israel sukad sa Beersheba, bisan hangtod sa Dan, og suginli ako, aron mahibaluan ko ang gidaghanon nila. So, sa pagkadungog ni Joab niini nga sugo ni Haring David, natingala si Joab ug nga nangutana si Joab kang Haring David ngano nga kinahanglan pa man nga iphon ang mga Israelitas, nganong kinahanglan pa man nga magbuhat og sensus. Apan tungod kay hari man lagi si David, sundon na lang ni Joab ang iyang mando, ug mao nga human nga naihap ni Joab ang mga Israelitas, unsay nahitabo? Ang Diyos nasuko kang Haring David. Ang bersikulo 7 nagingon, og ang Diyos nasuko nining butanga, busa iyang gihampak ang Israel. Giangkon man tuod ni Haring David ang iyang sala sa pagpaihap sa mga katawhan sa pagpatigom, patigayon sa census, apan ulahin na. O nga nag-andam na og silot ang Diyos. Dili lang para kang David, kundili para sa tanang katawhan, tibok nasud sa Israel. Damay-damay na ba? Og tungod sa gibuhat ni Haring David nga mao ang pagpaihap sa mga Israelitas, ang Diyos nakigisurya kang God nga propeta ni Haring David. Ang bersikulo 10, nagingon ng Diyos nga to kang propeta God, lakaw og sumulti ka kang David, ingna siya, kini mao ang giingon ni Jehova, ako magatanyag kanimo og tutulo ka butang, pumili ka og usa lamang kanila, aron mabuhat ko kana kanimo. Bersikulo 11, busa si God miadto kang David og miingon kaniya, kini mao ang giingon ni Jehova, pilia ang buot mo. So, pinaagi kang propeta God, gipapili si Haring David sa Diyos ug usa lamang sa tutulo ka mga silot. Silot sa isang pagbuhat sa census o pagpaihap sa mga katawhan nga nahisakop sa iyang gingharian, apil na katong mga tao nga nabihag nila gikan sa ilang mga kaaway nga nabuntog nila. Sumingon si propeta God, David, papilion ka sa Diyos ug usa lamang niining tutulo ka mga butang aron nga mabuhat kini sa Diyos. So, asa man imo ani David? Ang una, tulo ba ka tuig nga gutom? Ang ikaduha, tulo ba ka bulan nga pagaut-uton ka sa atubangan sa imong mga kaaway samtang nga ang pinuti sa imong mga kaaway makaapas kanimo? Ang ikatulo, tulo ba hinuon ka adlaw nga ang espada ni Jehova pinaagi sa iyang manulunda muharos sa mga kinabuhi, kamatay sa mga katawhan ug mga mananap sa Israel? Ingon si propeta God ngadto kang Haring David, pili na David ug usa aron nga dad-on nako kining imong desisyon ngadto sa Dios aron nga mabuhat niya kini. Ug mao nga gipili ni Haring David ang ikatulo.
gipili niya ang tulo ka adlaw nga ang manulunda sa Dios pinaagi sa espada mo haros sa mga kinabuhi, kamatay sa mga katawan ug mananap sa Israel. 3 days ang gipili ni Haring David. 3 days of death and pestilence or plague. Busa, gipadad-an sa Dios ang Israel og usa ka kamatay ug sulod sa tulo ka adlaw. 70,000 ka mga Israelitas ang nangamatay. Walay labot ug gihap ang mga mananap. Sa atong panahon karon, ug kung unsa gani ang pamalakad sa atong mga leader, ang ilang pamatasan, ang ilang mga desisyon, ang tibuok nasod makasinati sa resulta, di ba? Tinuod man ka na. Sama sa akong ihemplo kaganina nga ang tibuok katawhan o ang maong nasod nakasinati sa dakong kaulaw ug nagantos tungod sa kabuang nga pangrason sa usa ka presidente mahitungod sa epekto sa COVID-19 virus. Ang tibuok pamilya nakasinati sa kaulaw ug nagantos sa resulta sa dautan nga desisyon sa usa ka membro sa maong panimalay. Ug parehas ra, maiglesia man kana, kumpanya ba kana o negosyo o eskwelahan, parehas lang. Og tungod kay si Satanas, maantigo man nga musugyot o mga maanindot nga mga butang ngadto sa tao, mga matamis nga sugyot sa igdulungog sa tao aron nga ang tao mahulog sa pagpakasala. Ang Dios usab andam nga mopadayag sa iyang kaluoy sa tao. Apan ang kaluoy sa Dios ngadto sa tao nagdepende lamang sa nakasala pinaagi sa iyang pag-angkon sa kalapasan ug pinaagi sa iyang pagpangayo ug kapasayloanan. Si Haring David, giangko niya ang iyang kalapasan sa Dios ug nga unta matud pa ni Haring David ngadto sa Dios nga si Zara unta ang gisilutan ug wala giapil ang mga katawhan ang mga Israelitas ug mao na lamang nga giundang sa Dios ang pagsilot sa tibuok katawhan sa Israel ug wala pa undanga ang silot sa Ginoo, basin mo kapin pa sa 70,000 ang mga matay. Ug humani ning panghitabo, gipatukod sa Dios si Haring David ug usa ka halaran aron sa paghalad ug sinunog nga halad alang sa Dios o burnt offering for the Lord. Mga igsoon ko gigala, dili nato ikalimod ang resulta sa sayop nato nga mga desisyon o binuhatan. Ug dili angay nga basulo nato ang Dios sa resulta nga atong maani o madawat. Nasayod ta nga sa sinugdanan, kasagaran dili nato makita nga sayop ang atong mga choices sa kinabuhi. Unsa na ta makaamgo kung naanay resulta nga dili maayo, di ba? Busa una-unaon jud nato ug tarong ug iampo jud nato pangayon nato ang tabang sa Ginoo nga hatagan ta og kaalam. Mao nga gikinahanglan jud nato ang kaalam nga naporma sa cross sa Kalbaryo, kaalam nga hinatag sa Dios. Aduna pay usa ka leksyon nga angay natong makatunan dinhi mahitud kini sa paghalad ngadto sa Dios or offering. Si Haring David gihatagan siya sa usa ka mag-uuma nga gihinganlan og ornan, gihatagan si Haring David og mga mananap alang sa halad nga sinunog o gihatagan siya og trigo alang usab sa halad nga kalanon human nga gisilutan sa Dios ang tibuok Israel. Apan wala kini dawatan ni Haring David. Kay matud pa ni Haring David, dito sa versikulo 24 nagingon, og si David nga hari miingon kang ornan, dili apan sa pagkamatuod paliton ko kini sa igo nga bili, kay dili ako magakuha ni ini nga imo alang kang Jehova, ni maghalad ako og usa ka halad nga sinunog sa walay bayad. Sa English gingon, I will not offer a burnt offering to the Lord that cost me nothing. So ingon si David nga, I will not offer anything to the Lord that will not cost me anything. Ang atong mga halad ngadto sa Ginoo pwedeng dili sama sa panahon ni Haring David, okay? Ang magsunog ta og mananap. Apan
ang mensahe ang mensahe niini maura gihapon alang kanato karon nga ang tinuod nga halad alang sa Ginoo dili kadtong sobra nimo. Ang tinuod nga halad alang sa Ginoo dili kadtong wala na gamitan nimo. Ang tinuod halad dili kadtong hinatag sa uban diha nimo jay mo pud nga gihatag sa Ginoo og balik. Dili ka na insakto. Adunay mga tao nga manggihatagon sila sa uban apan ang ilang kanunay nga ipanghatag katong mga butang nga wala nila gamita o sobra-sobra nga mga pagkaon o kwarta. Maayo ka na og Diyos nun ka na nga pamatasan o binuhatan. Apan og kung maghisgot kita og halad nga alang sa Ginoo sama sa gibuhat ni Haring David nga ang Ginoo takos jud sa atong mga sakripisyo nga halad. Sama sa giingon ni Haring David, I will not offer a burnt offering to the Lord that cost me nothing. Busa, o kung maghalad ka ngadto sa Ginoo pinagi sa paghatag og baktin baka kana, adyaw ihatag sa Ginoo kanang ihid nga baktin. Pilia ang kinanindutan o kinabaskugan nga baktin. Adyaw ihatag sa Ginoo ang bukog panit nga piso sa manok. Adyaw ihatag sa Ginoo ang bugtokon nga saging o kamuti. Adyaw ihatag sa Ginoo ang pinilian ng daan. Adyaw man tinili ang Ginoo igsoon kog higala. Magbaton kita og pagtahod sa Dios aron dili kita masilutan. Mureklamo ra bata og mantinilan ta sa ubang tao, di ba? Unsaon naman nimo og ang Ginoo mo ay mo mantinil nimo? Kaya ba nimong dawaton? Diya basulon pa nato ang Ginoo kay wala nato madawat ang gusto nato. Wala tay puangod niya na. Mga igsoon kog higala, dili daotan ang pagpangita sa kamatuoran. Ang Israel, ang nasod sa Israel, usa ka relihiyosong nasod. Apan ang tinuuhan ug pagtuo sa mga Israelitas ngadto sa Dios nakaagi og daghan nga mga pagtulid tungod og pinaagi sa ilang mga kasinatian sa kinabuhi. Busa, ang imong tinuuhan og ang pagtuo og ang akong pagtuo nagkinahanglan usab nga abli alang sa mga pagtulid o correction, pinaagi ug subay sa balaang kasulatan. O kinahanglan nga ang atong ultimate allegiance o pagkamaunongon alang lamang sa atong Diyos Amahan, Diyos Anak ug Diyos Espiritu Santo ug dili ngadto sa relihiyon o pondok. Dalaygon sa kanunay ang ngalan sa atong buhi nga Diyos. Magampo kita. Labing gamhanan ug balaan nga Diyos sa mga langit sa ngalan sa bugtong nimong anak ka si Ginoong Hesukristo. Diyos ikaw nga balaan, Diyos ka nga matarong ug maluluyon, pasaylo kami sa among mga kalapasan. Nagdepende kami sa imong grasya ug kaloy aron nga mamahimo kaming takos sa imong pagbalik ug ngadto sa imong sabakan. Ayaw itugot nga magpabilin kaming buta ug bungol sa kamatuoran nga kanunay available pinaagi sa imong mga pulong nga nahisulat na alang kanamo. Ginoong Hesus, ayaw itugot nga ang yawa mugapos sa among mga salabutan ug kasing-kasing. Ako usab gihangyo ang gamhanan nimong mga hikap uban sa gahom sa balaang espiritu ngadto sa mga kaigsuonan ug kahigalaan nga nagkinahanglan og kaayuhan sa ilang mga lawas. In the mighty name of Jesus Christ, be healed, be restored, be at peace. Dalaygon ikaw sa kanunay. Kanimo lamang Ginoong Hesukristo ang dungog, ang pagdayeg, pagpasalamat ug ang tanang himaya. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan o mga kaigsuonan, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita niini
nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit His God's word Miracle Revival Center shall not sa Agustin Tomas Opo sa Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang then go. nga ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong Salvation buntag to kanina tell. Just turn your eyes upon Jesus. Look